Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa nga na Biti. Kini gibuhat tagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Biti. Usahay kining sobrang pagpakita o pagmahal sa imong bana makabugna usahay og dili maayo. Mangutana mo kun ngano. Mao ni ako na problemahan ug aron inyong masaylan kun ngano ingon ini ang mga paghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nang may ngiti, lahil langit ang nadarama. Luto na gid ni. Kalami na ani. Magsukad na ko bi kay basig gutom na tug maayos nato eh. Luto na gid lagi. Magsukad na ko. Dang na toy, dali na dong mga onata. Sa mga mura mo kag napusoy diha. Dali na kay nakasukad na ko. Ay, wala na gid patay na gid. Ha? Kaysa man imong kadugo? Dili. Kun mo na, condolence na lang. Say kudulis boy. Namatay magkahadi condolence. Akong kukut tanawa ko. Kabugot ito, ini mo klaruha sa nagsulti diha. Bisag yun sa nako, patay na gid tanawa. Yung sa umran ni mo ron. Saon pa man di lubong ni. Ayaw sa palubong diretsyo. Angon mo day. Abi pa lang, namatay na kay gihipan na. Kung ipalubog diretsyo, di ba? Kung hipahon. Ipaimbalsa man sa na. Kaya ato nang bilaran og limak adlaw. Ito. Day, asa ka? Ay, kuan, ano ara sa tong silingan? Magpalit kog lamas para sa luto uno na kung sudan sa paniod to. Mo ba pagdugay ha? O lagi! Di ko mulakaw, oy. Sige. Aris ako. Unsam sa din tawhana, magpalit at taglamas tindahan diya silingan, mangutanag asa. Nga lukat ni siya, palit man lang ni siya kausab. Nang salod na kay kanang paminta di hanang. Na. Tagai ko nang unya ground, kuan sad ground black pepper. Aho sibuyas sad nang palihog. Wow. Marglami gutingali rumong lutoong sudan na bite. Ay da maghumba ra gud ko nang. Ay, mao ba? Asa des natoy? Ana aman, tuas bay na sige higda. Wala sa trabaho ron. Wa kay Domingo man ron. Uy, ayaw na pasighagig daw eh. Ha? Palakaw-lakawa na, pa-exercise sa. Da tapulan kay na nang salod. Basta naran nas bay magsige lagi na siya higda. Di man ginahapit makalakaw. Ngano man? Ako di sa ko hapit makalakaw kay di sa pabiya. Gusto niya nga ako naaga ni siya sa bahay na arasad ko kundi sa ko mulakaw. Uy, nayabag. Unya, nakalakaw lagi karon. Ako manggiingnan nga anhira ko silingan magpalit og lamas. Pastilan, unsa gud taw na bana ni mo biti, nabinag-o man na. Mao lagi nang uy buong bitaw ko, di man na siya ingon anas una. Uy, ay kumpiyansa. Kay kanang mga ingon ana araba, murag duna nay daw tag kahulugan. Ang uban magmerida na. Unsa nang? Sa man ang bana nimo wa nay sakit, wa say gipamati. Wa man inuunang uy. Bantay lang na. Kay kana arabang mga lihok sa tao, usaya ana na nimo mahibawan nga dunay umaabot nga hitabo, nga dili maayo, mao nga bantay lang. Nang. Ako, di gid unta ko motuog ingon ana, pero sa gisulti ni nang salod, akong nakumpara sa nahitabo sa akong tatay kay katubuhi pa to akong tatay, kalit man tog kausab. Unya, Day, ikaw na? o ako. Dali sabi, kadiyot lang. Ha, nga naman. Dali sa. Higda dali tapad nako. Ha? Ay, higda ba? Dali. Ay magluto pa ko na tuy. Uy, saan ako doon sa tigpaniod to na hapit? Kadiyot ra kayo, kadiyot sa. Higda ba? Dali. Higda dali. Ahak man ni siya. Uy, Pagasak ko, uy, natoy imo magkugiga kusog mayo. Uy, naunsa ka man. Uy, di ko ka ginawa. Uy, Ginoo ko. Dili ba ka ni mo ang giingon ni ng salot nung nga nagbirida siya? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa sulti ni nang salod nako, di na hinuon mawa sa kong hunahuna nga basig maunsang akong bana. Ako na hinuon di na mahimutang kay ang akong bana magsige na magpangita nako. Unya to?
Day, ang sa gani. Ayaw taon pangitag puli na ko ha. Huy, Say, naunsa may man kada natoy uy, ba ni mo ay. Mingaon, manggit ko ni taon ni mo gang. Ha? O di kong kakita ni mo, mura kong mamatay. Saba diha uy. Pero ang atong mga anak ay taon pasag niya. Hala awar gud siya upataka lang kag tabi di Ang nga. atong iro nga si Brownie. Ayaw taon pasag di taon ha. Ayaw pabiyais kaon. Baka na gitaon siya sa sustong oras. Natoy naunsa man ka uy. Di ka mohunong ana ha? Ang atong iring. Ang atong iring nga si Kunot ug si Iring ang pangan. Ha? Ayaw taon tubiyais. Uy, sab. Kang dali kang. Hilom labi. Mura man kag maunsa uy. Igo ra man kag tulion. Uy, unsa man to uy? Wala nakatuog man di ko naghukdungan ni sa misa di ay. Ay. Oh, Ite, tingog marong tatay Baldo. nak. Tay! Si tatay lagi gyud. Tay, nasuroy lagi ka. Ayo, usahay, ningaon man ko ninyo. Ibaw na ka, wanas na di mo. Giingnan ta bitaw ka nga ano na lang ka dinhi puyo. Ay, suro-suro, lagod ko nak. Ay, laayan ko dito sa bahay. Musuro ko nga ni. Unya, mingaon sad ko dito. Ang balik sad mo dito. Ah, sige, ikaw gud. Yung sa asamas nato, imong bana. Ato pa siyang trabahoan tay. Mulit rong taod-taod. Mauba. Tay, kaon sa ngari uy, ba kung gigutom ka. Kadiyo ta kay magsukad ko. Dong, Day. sayo lagi ka. Wa na may trabaho? Naman day, pero misayo ko uli. May undertime na ko. Uy, paano man? Kanang gusto lang ko pa uli. Tayo. Kahit gimingaw man ko nimo day. Ha? Unsa to? Gimingaw. Hindi ko sabutan. I miss... Doon. Uy, Oh, Uy, tayo Baldo. Nari ka tay? ay, Ganina pa na siya naabot din ni Dong uy. Nagaguom tao sa tay. Ari, usar ko sa tay day ha? Sige ato ah. Sama tay. Niulig sa iyo pag gilingaw ko no siya na ako. Paano ko tawag? Mapirmi may magkita ni Miss Bay. Murag lain na gid Lain na gid ni. Unsa Twinday? Beer nga nung duha ka grande. Kana nung asa dai sinang salud. Ay lah, tuay gilakaw eh. Ang butog asa to. Ibilin ko di tindahan. Pila tong kagande? Duha nung. Pila gani? Duha gani. Ay lagi, dua lagi. Nah, kediut ha? Sige magpaabot lang ko. Sayang uy wala sang salud. Ay, may nutog naas ng salud kaya ako undang sultihan kuno si buti pasabot ani pagsige na kung damgo kang natoy nga murag lain yung damguha ay. Ay. Agay! Dong, ay dong nong. Dito, bantay mo dala. Ako na lang iuli ang basiyo nung nga. Sige, Inday. Uy, nade, tatay ni mo. Nakita man tugod na ako ganyan buntang may gagi na ni. Ay oo naas tatay. Kailan din mo tatay di ay? Kita tatay ni mo. Ha? Tatay Baldo. Gani, tatay gani ni mo. Kita ko niya. Kailan ko eh. Barkada mi sa una. Oh, mo pa day nung. Oh, daon na to. Naron di na, kaaway na mo. Migo. Natatay ni mo nga. Ari siya din sa mo. Unsa man ako? Pasuruya ba? Sige nung akong ingnon. kumusta naman mo nga ni Dong Nakoy? Ay, okay kay tay. Lipayon sa midin hitayon. Basta naalang ko sa nasbiti sa kong dool. Lipayon kay ko. Mauba. Pino mo tay? Gusto na akong naara sa akong dool sa biti. Babitaw nga ka nang gikan ko mulis trabaho mo. Gikan ko trabahoan. Uli na yun ko kay mingaon ko sa kusawa. Di ay. Bahal ka na ko kusawa tay. Mauba. Sa ato pa, pinangga giday kayo ni mo ang akong anak do. Tatay, sa David, di lang yung kakaibaw tay. Abi ni mo tay, di ko kita anak ko sa oras. Mingawon, din ko. Okay ra sad kay kasta Tinuod sa daday, tinuod sa daday. Bili. Okay. Ano di mo kakalit, diin mo taon ka ha? Abot lang kakalit din eh. Dali, mingaw kay ko na ba? Ay, normal ra magunas magtiayon kay magminahalay gud mo. Kami bitaw sa unas nanay ninyo. Ingon ana sad mi. Mingaon na mis usag-usag mao nga kada uli na ko. Piti dayon kung madugay ko. Mamatay? Mo pa diri tay? Oy, grabe to nanay ni mo. Maliit lang kung usa ka minutos ato. Duha dayon kapalit ang yaw-yaw ato.
ingon na anak ko kamahal ni nanay nimo. Pero usaon tamang gikuha naman gyud sa kahitasan. Ginoo ko, dili ka mawa na kus natoy. Day, luto mi sa tatay sulumsuman, be. Tuwa mi sulumsuman. Oo, dong. Misamot na hinuon ang akong kabalaka sa gisulti ni tatay nga ingon ana sa daito si nanay, sobra ka pinangga niya sa tatay, unya gikuha dayon sa Ginoo. Mao nga sa gipakita ni natoy nga dali ra siyang mingawon ako, murag nausang akong hunahuna nga murag sakto sinang salud. Dili ba kahadang mirida ang iya? Unya, Bite! Day! nang salud, nang Kumusta naman si Natoy? natutyo yun na. Patay na? Pero mura ba lagi nagisiman to siya? Wala siya nagisi, uy. Iyang gibukay ang baba ganina kay naglisod naman siya ginawa. Maunang murag nagisi. Sige day, uy. Kaluoy sa good taon, uy. Naunsa man ay ni siya day giatake. Wa man, Naunsa day ni siya. nahilo. Nahilo? Oo, Unya, anong naaman ni siya daghang bunog? nisukol pa man. Bunot sa ito'y. Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa may iyang gisuklan. Ang naghilo niya, Ha? Ay, kinsa may naghilo niya. ako. Ha? Patay, mapriso ka na. Dili ko magpapriso. Dili ko magpapriso. Dili ko magpadakop. Dili ko magpadakop. Dili. Okay. Ano ka? Ano ka? Ha? Ano ka? Ha? Buhi lagi ka. Kung ka dito dala, ano ka? Buhi ka. Ano? Ha? Patayin ako? Nagdamko di ako. Balik sa kwarto ay, be. Dato sa sandam ko ni mo. Pasig nindot, ha? Ha? Laina lagi sa kong damgunang. Ay, pag-ampo ra gyud biti. Kay kanang pag-ampo mao ra gyud na sulbad sa tanan. Kay kanang imong damgo posible baya nga matinuod na. Tarong din ang uy. Lagi. Talagsaon ra kayo ng mga ingon ana nga mga hitabo. Kasagaran sa damgo bali. Pero nayuban nga moingon nga kanang damgo matinuod. Pag-ampo lang nga matinuod. Ha? Sure da ng uy? Oh, dili mayo, no, babaliw na sa dimog ampo nga. Magampo ka nga dili unta matinuod. Basta kay pag-ampo lang gyud. Kay kadaghanan sa miduol nako, matinuod na pag yun ang ilang damgo. Sama atong patok na nagdamgo ato nga dili gyud siya makabayad sa iyang utang diri. Natinuod, Ha? Nga naman wala mo pakita nang? namatay. Wa pa makaimpas yung utang sa tindahan, natabla na. Bungot sa itoy. Mao ni nakaproblema na ako. Kaysa kung damgo, dili mo gud maayo good. Unya dunay mga timailhan nga makaingon kung murag yung matinuod kay daghan man sang mga sulti-sulti nga ingon ana. Basta kay naglibog ko. Unya nabalaka ko kaysa akong damgo dili maayo para sa kumbana. Unya karon mo'y magsigi naghamok sa kong hunahuna. Nahadlo ko ba nga matinuod? Unsa man ni tinuod nin damgo? Unsa man kamo ang pasultihon? Betty. Ang Sed Panyawan Coffee Mix. Okay, dagang salamat. Bam, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karang adlaw. Si BT, Ate Pres. Betty. Kanis BT mo matinuhuon kining mga damgo, Ate Pres kay. Matutuon. Unsay pangalan Ate Pres? Matutuon. Matutuon. Oo. Ug unsay ang damgo isulti sa niya ng salud, diyan sa salud tambagan sa siya nga mauna-ana mo tuo sa siya. Nya sige ba siyang damgo siyang bana taon Ate Pres nga mauna unsay nitabo siyang nada. Si Bako lang BT unsay nitabo ana imong bana sa imong damgo, di na tinuod. Ay pagtuo na kana matay kong Ate Pres ana. Kay naabot yung bana, gikas trabaho niya sa, buhi pa ka. Yan na siya, Ate Pres. Kay ginamgob siya, namatay yung bana.
Tinuod na. Nya unsa may bam, na kay matambag di mo diha bam sa parte ani damgo bam, are good bam. Sa Gulyat. Bible unsa man naa ba na diha bam? Time tagulyat ka na ko nung magdamgo Ate Pres niya pananglitan magdamgo. Panglitan boyfriend ako gulyat. Ah. Niya magdamgo ko ni Ate Pres. Ako ko nung balihon nung unlan yung balik ko katumo tubag ko siya. Ah, ba? Kadung ka na siya. Ako nagunon na pag ana bam kay nisuway pag ana kay nagdamgo ko sa kanang na ako'y gidamgo nga di nila ko musulti nga mauna ana. Isulti lang. Ay. Ano man ka mamatat, magka-isulti lang na. Kulba kayo. Ako gibali. Kulba. Ako gibali ang unlan at pres mo Yeah. nakahuna nakadamgo pa kato siya sa ako Kung gidamgo. pagtana nga, dagam ko para ako gabiday. Sulti ko no. Ibalihon ko nung unlan tubag ko no may pong. O ba? Oh, ay sa ha, kung ari ka dire sa Hub 33, versikulo 15, musulti ang Diyos pinaagi sa mga damgo ug pananawon sa panahon sa kagabhion samtang mga tulog ang mga tao. Kaning damgo, akong gibasa diri gulyat, kung nagdamgo ka nga nakakita ka og Ginoo o nagsulti ang Ginoo o nakita ka kinsang mga santos parte sa biblical nga kahimtang tinuod gyud ay na kay gibutang man dire. Ah, bitaw, ha? Oh, musulti ang Dios pinaagi sa mga damgo. Pananglitan og mga damgo ba kay di ka usa nagdamgo ko gulyat nga giana ko kanang ni ana gadamgo ko nga nabati na ko ang tumoy sa tingog nga naigmata ko. Ah. Nga naman, ako si Jesus. Nakudo ko ang tingog. Kanang, ayan, balik ka na ako o ayaw na pagpakasala. Muna akong damgo. Nga naman ko nga, unya, wag tangon mo akong sakit. Nga wag tangon ako. Nakadungog ko tumoy. Tumoy, pro. Ang ako mangabil mo nagkitib-kitib. Ah, Saka to. Sa ato pa wa na din ay mo sakit ba? Moabot pag yung kag 90 ni bam. Oo. Oh. Sakto gyud gingon sa kong amigo ko sa ay kumusta mo dialan matay us gili no. Ko lagi niya si Bombila sa babi na dugay pagdapat yun. Hindi ka namatay na. Lagsi kayo. Nagsi kayo. Balik na. Ge. Daday, kanang gibasa dire, kung ang maong damgo, may kalabutan, mahitungod sa ato ang kinabuhing espirituhanon, tinuod na, kailangan mang dibutan dire. Pero damgo lang tangalain, wala man nagibutan dire sa Biblia. Kanang mga damgo nga dili kanhig, tinuhan dili kanhig, kalagnon dili kanhig espirituhanon, wala man gibutang. Ang buti nga lipas sa but Gulyat, why kumo, kung man yung damgo atong siyang gidamguhan, mutawag siya sa Ginoo. Ako ati pres, dili sa ingon no, damgo ni hisgot mo itong damgo. Ako ati pres gidamgo ko ang tanang mga tao dunay mga sakit nga daghan kay mga sakit. Gitagid ang tanang mga tao sa tibok kalibutan. No na akong damgo ni kunsad ang Ginoo nga wa ko kita niya. Ni kunsad siya puti siya tanan pero gatalikod wa ko kakita. Nang dita siya yawa kay ang yawa ko no may gadag sakit. Sakit. Oh, unya giingnan ko niya pangitaa ang ribulto ni Noe naa sa simbahan sa Pardo. Aw dili Noe si Moises naa sa simbahan sa Pardo. Buka. Ako giadto ko no dito pagbuak na ko sirik dito ng lana perti taas sa Ate Pres. Ang tanan nga Nambal. naigi pabati napiksan sa lana hasta ko kay naa magiduka man ko napiksan ko sa lana syagit ko sa kasakit pagmata na ko gana ko anak ko oh naagi yung mga inaana Ate Pres Nasaan mo yung tingog lang? oh naabtan ako hasta ang kasakit na feel yun ako sa kulawas. Nindot to nga mensahe. Nindot bitaw Nindot tong to mensahe. But ang mensahe ato nga kanang ang doon na kay mga kasaypanan ka makasal sa ako lang. Kasaypanan o kasalanan murag nakuhaan. Pasaylo ka. Ako, di ka usa. Bitaw. Nakatuog ko murag adlawan. Unya, kanang, na ako'y nadungog ka, para atong giingon ni mga dako Babi na? kay tingog. Dako kay tingog, laki. Ingon nga, no poverty but anxiety. Maganda akong natiman-an nga, ang inting murag diri sa kundunggan, tinda ko, nakamata ko, Wa ka maglisod Ate Pres, wa ka maglisod pero no ang imo ha poverty kabalaka. but anxiety. Kabalaka imo ha. Ngayon ko, no poverty but anxiety. Wa ka maglisod sa imong pagpuyo pero Mauji ako ang na- imo ha kabalaka ra gyud. Mauji ako nadungag. Dako Tangan kayo. Ate Pres, nindot kayo imong gisulti karon. Bago lang na nadunggan ako sumali sa pare nga, doon na day tulo ka classes poverty. Kanang gitawag og material poverty, kanang ang imong una-una, ang imong mga kinabuhi, ang pagkinabuhi, imo lang gipangkurap to as mga sakinan, mga balay at tanan-tanan mo imong gitiman, material poverty. Kung ari kuno ka diri Gulyat sa gitawag spiritual poverty,
Kanang na ang basin kuno kulang kas pagsimba wa ka kapampisal kaugon sa spiritual poverty. Oh, nagaingon guys good magkakag poverty. Bang kuno spiritual poverty kuwang baka kas pagsimba or nagsimba ka wa sa muna confession, communion mo ingon na ana. Aba, kadang imong istorya ba mga ang permiro mong yaw no kadang damgo nga no poverty anxiety. Ang naigo sa permiro mong istorya nga wa ka maglisod ang mga buaya. Wa sila maglisod kay daghan kay ilang kwarta ilang nakurakot. Pero gukdon sila sa ilang konsensya. Mao na. Ang konsensya nila mo makaingon nga mao na maglisod sila, ma-anxiety sila, magkuha sila, mabalaka sila silang kinabuhi kay daghan sila kwarta. Ni mao nang resign, murduhan may Oh, resign. ay sus, nag-resign. Balik ta. Karon balik ta ni Biti. Biti. Ay, ayaw paghunaw na na. O kanimo dam ko bitay na tagay gibugato tungod kay sa atong gipangbasa dire kung magdamgo ka kung may kalibutan sa spiritual mo na Tinoo pringon ani kon layora ang buti nga lang pasabuti ni damgo nimo ana kasi kuwang ka sa pagtawag sa spiritual nung kinabuhi pa itong sa imong bana Ana. no pero katong ako agulat Yo, sabi mo. dili kito damgo ako nabati ate O sabi niyo, sabi siya. gidulit yun yang baba dire sa kondunggan Nya, oh. Yo, sabi siya. gidulit yun niya ate Pres Yo, sabi ka. Oy, Mahal. nya. mahal ta ka Ah! siya sumama mo na Ikaw na. sumama mo na tinuluman doon Ako ay puzzle, tiha.